everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Wa ko magdahom nga. May plano ba dayang dautan si Derek sa iyang pagpakig-uli pag-usap na ako? Kaklaro ana ate sorry ate. Di man ko makabasol nimo ba kay nabutaan ka lang tungod sa gusto mo atong tawhana. Mauwa mo makita ang iyag yung tumong sa pagpakigrelasyon nimo. Buhay ko ninyo! Lo si Istoy. Unsa makahay na hitabo? Buhay ko ninyo! Mga bulay og mga pulis mo, buhay ko! Unsay na hitabo din eh? Nay, kini mga pulis nga nagbantay kunuhay ning Mumbai. Human sa nahitabo. Giaristo ko. O gipugan ko ba nga dili sa kuno pahilabtan ang tanang butang din Para lang sa usa ka buti lang imported nga bino nga akong gikuha din sa imong minibar, madam. Sir, ako na'y bahala din Kaila ko siya. Oh, sorry. Do. Sibat lagi mong waiting og tingog. Nitingog dito usa. Oh yeah! Mga estrikto ka, madam. Mo to mga estriktong di kayo magtingog-tingog. Oh yeah! Mga estrikto kayo. Kay dili pa ko napahilabdan ang tanang butang din sa imong bahay, madam. Tungod kay mao ka na instruction ni Elvira nila Istoy. Aron mahibaw si ate ba kung unsa pay nada sa mga tulisan din Onya. Unsay kasiguruan nato be nga wasam na sila gilabtan din sa wa pa ta. Mga bulay ubay aning ubang mga pulis Pwela sa mga maayo. Niya din ang uban ko mga sinaligan sa kuntindahan sa Carbon Istoy. Sila si Ray ug Edward. Wa ko sila patindaha sukad sa nahitabo. Mao ba? Kato imong mga sinaligan nga ang mga naong di sab kasaligan? Hi Istoy. Kung wa na lang tay salig sa tanang mga tao sa tong palibot, wa say ayo Istoy. Makapastress na nato. Sige. Imo na ng bino nga imong gibit-bit toy. Oh, salamat kay madam nga bisan og wa pa ko mananghid nimo. Gihatag na nimo dayon nako. Kay imo naman ang gibit-bit Istoy. Oh yeah! Magawas ako din siyo, oy. Musamot ba akong gibati din Mura na mahinuon ko masakiton kaayo ini. Oh, kay unsam day kan sila? Di ka masakiton, no. Napusilan lang ko. Namurigi kong patay na. Pasi kong atubang og kalag. Murag ang paminaw patay na ko, ha. Si kong atubang og kalag. Ayaw, dili ikaw og kalag, Dili ikaw. Basta na ikalag. Apan, ako na-touch kay ko sa love ni God na ako. Bisag ingon ko ini ka mag-asasa. Kay nabukton lang ko pagkaigo. Pero, masaya ko hikap rin ko sa kung pusoon mag-hikap. Bukton man din Ako, agi ko maintimano. Love ko ni God. Mahal man tantanan sa Ginoo, Angela. Ang uban ng tao, kung makasugat gani og grabeng problema, may dayon nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ika, magpari na lang kakadinsyo. Kay, muragwa man kay pag-asang day Carla, God. Ako pa nimo magpari na lang ka. Kay, mayom sa day kang mubat-bat o mga pulong sa Ginoo. Mura ka magpari nga, nagsangyaw sa mayong balita. Dili kay pare lang ang makahimo og sangyaw sa maayong balita, Angela. Kitang tanan, mahimong misyonaryo sa Ginoo. Hindi kabuutan, bagdingog. Ikaw na talaga din siyo. Maayo kang tang tao, apan wa ka lang kapasa sa type nga lalaki sa kong amiga. Ang wa lang gini mo din siyo, kwarta o kagwapo. Ha? May kagnaong, di lang kagwapo. Saman. Unsa? Nalawas ni mo, Na, papalicious naman kayo na. Patisado ka man gud og pangal sa carbon good, manang may abs ka. Yummy ka. Discuss sa Angela, Kaya tingalig sa padong niya itong istorya. Ako, okay na ko, birahe ko.
Ay kay Gold, di kasugtong di Carla. Kay ni ako, anda ko mo sa reject. Bagas ka. Lagi, Hapit na mahurot ng imong dextrose, oh. matalikod ko, birahe ko. Ilom eh. Atoon siya na ako ang nurse, ha? Kung punan pa ba ka ng imong dextrose? Pag si istoy na bantay ako din eh. Balingap ko kadiyot adto. Mantini lang tagog yung ngit. Di kang bira. Bukton na maigo na ako. Dara man eh. Angela, ni prank ka gani si Istoy nga dili siya pabilin dinhi kay adukan kay itong ospital. Aw. Kaampay naman unta nako kung ako pa ito ako yung Dide Carla nako, ha? Ay, kakuyapon ko. Ha? Pagtarong ba? Kakuyapon ko. Kay gisnab ni mo akong beauty. Di ka mo bira. Pangas ka. Watay unay, uy, Angela. Padayon man day kang gihatdan nini sa newsboy og newspaper tino. Bisan wa pa ka dinhi sabay. So kinako ang maong newsboy, Carla. Sinimala ang pagbayad ko niya. Maong hatdan gid ko adto niya og newspaper matag adlaw. Pero di na ko mabasa ana. Kay nahibaw ko nga nabalita gyud ning nahitabo sa akong bay. Di na ko gustong mahinumdum pa kang Derek. Dili ang animal. Unsay nakita nimo diha sa newspaper? Nga nasiga man ang imong mata, ha, Carla? Kinsa bay nakita mo da sa newspaper, Carla? Nga ginganlan man nimog animal. Kuan kanang husto yung kati. Na headline yun ang nahitabong pagpanulis ng imong bay. Di ba matud mo nga ipalabay kining tanang newspapers kay di ka gusto nga may mahinumduman ka sa nahitabo. Ilabi na kang Derek. Kanati mao gyud husto ti. Ayaw pa da. Ako na lang ning ipalabay ni Istoy ang mga newspaper ti ha. O, sige. O sige, diha ka na ti ha. Huwag ako masayop sa kung nakita. Akong taguan ng maong newspaper. Kinahanglang di makita ni Tia Elvira ng maong newspaper. Sure, Dade Carla eh. Ilabay ni o taguan? Tagui. Oh, ingon mo ko kasi Madam Elvira nga ipalabay ni. Hinaya ng tingog ni mo. Ay, wala lagi ko kasabot, oy. Niingon si Tia Elvira nga ipalabay ng tanang newspaper. Oh, maong gianhi ko nimo, ha? Paminaw sa good Unsa ay man? sa pagtimang. Lagi. Ayaw gyud pagsaba ni Tia Elvira ha. Nga ako ning pataguan nimo. Kay may importante kung tan-awon diha. Oh, tanawan lang karundaan. Di lagi kay pasin og makakita si Tia Elvira. Nganong di mangyud ka gusto nga makakita si Madam Elvira? Ha? Kuan kanang ingon lagi siya nga di na siya ganahang makakita o makadungog og balita bahin sa pagpanulis ni Derek niya. O sige, pangayon unya na ako nimo ha. Tagui og maayo. Sam ginayaan na aning newspaper eh. Nganong patuguan ginisputot nga. Ipalabay naman unta di ning Ma'am Elvira. Makibalita nga. Unsa naman ko eh. Nisamot naman noon ko kay Yungit. Pinoy visit to Cebu. In English man di ay ni. Uy, Bisaya ani. Di mo ko kusabot ani eh. Ngita ko Bisaya be. Ay. Wa man ko kitag Bisaya din eh. Unsa man din newspaper? Uy, dako man din nga newspaper. Ang Bisaya katumang gagmay. Oh, kun mao ni. Di ni mao. Ngita kong Bisaya be. Ngita kong lain be kanang gamay. Istoy? Oh, di ba nga gipalabay ko naman ang tanang newspaper, Istoy? Kuan madam, kay nga no, bawal magbasa din hig newspaper sa imong bahay madam ha? Ha? Makamao ka bagyong mubasa ni Ana? Bali magod ang newspaper nga imong gibasa. Ha? Oh, bali bagod. Oh, tarong be. Naguhay-guhay naman din yung mga palid ini eh. Kadiyot lang, Istoy. May tanawon lang ko. Ha?
Ingon si Carla kay dili na ka mubasaan eh. Mutan-aw ra gani ko. Di ko mobasa. Agoy, kabuang yun aning istoy. Uy, giingang tagui ang newspaper. Gibasa-basa hinoon. Diin man tuagi si Ti Elvira. Ngawa man ako matagbo eh. Di lang unta makita ni Ti Elvira ako nakita. Uy, di lang yun unta. Sa kinabuhi gid bay. Dili ang nga kontrahan nimo imong pamilya kung magkadiperensyahay mo. Kaya sa panahon sa imong kalisod bay, sila ang imong kadaganan. Gusto ka bro. Sa akong bayan bay, suko na gid unta kay ko nila ni mami ug daddy. Nga wa ko mukuyog nila sa estates kay adto na unta manimuyo ang tibok ng pamilya. Kay lagi gipalabi ko ang akong karir. Pero tinuyog ka ang imong parents mo lay mitabang nimo. Ha? Kung sa may buot nimo ipasabot ba? Kita, babe, mga hubog naman kita. Upulos ta nagibawanay sa itong mga kabuang bayan sa itong mga babae. Ay, ato na bitaw ni. Kainom naman kita. Ingon na ba sila nga kining makainom ta tug antas tinuod? Usa man. Kinsa sa imo mga babae ang mitabang nimo, ha? Bro, Derek? Bro Alden. Din siya. Siya ay paduol diri, oy. Ay palayo diha, sim kag barug-barug diha, murag kag inununan tanahon, oy. Wa ko'y sakit man na ako dong, ali. Diri lang ko, Angela. Sus. Ay, diri kay doon sa pultahan. Ako'y mag-abli kung mubalik na sila si Day Carla. Sabi diha, oy, mamakak pag ina siya. Dali gani. Di mo ka ginamuduol na ako ron. Di ka mare, ako'y paduol ni mo, bi. Bangon ko, bi. Uy, binuang na yung Angela. Baya siya, hadlok yun siya na Dali lang ako, oy. Kumidyan mo itong ako, oy. Ka, Federation maning Bambina, oy. Samtaon niyo, eh. Di may mangunay og suod nga amigo. Kung mangunay magani ko nimo, mag-away sa ta, aron maputol ato pa amigo. Ladensyo, makaduol lang ka na ako. Di mo ko kaabot sa akong cellphone, ikuha ko bi palihog. Kayot. Oh. Daraw. Sagpo at agamay bi. Oy. Wala si Di Carla din eh. Ay, hello girl! Kumusta naman mo diyas bay? Ha, Di Carla? Ang hila, kaslunon ang salbahis nga Derek. Katong Derek ni Ate Elvira ba? Sa ginganlan og heart. Sa? Di mo ka may bawa na, oy, Di Carla! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!